pasayloan na putol na sab ang atong broadcast karong buntaga tungod sa pagtibugsok na sab na unsa man ni atong signal sa PLDT Home. Sakto atong bayad, wag din ko mga ipabor ani yung PLDT Home. Ang ako lang yun nga na, doon ako yung bayaran nilang package, ipasalig sila nako og arang-arang na bandwidth. Murakapin ni 100 Mbps ang akong bandwidth nga akong gibayaran kada buwan. Og karong niagi mga adlaw mura og sige og hagsa ang signal sa PLDT Home. Niagi ang adlaw na putol gyud ang atong broadcast, na putol ka usa karon kapila na part 3 na ni kaduha na putol ang atong broadcast karong buntaga. So manghinaot ko sa inyong pagsabot og doon na dai doon na may mga amigo sa PLDT Home, palihang yuwa sila nga di lang iatol sa atong oras, bahala nang mag-fluctuate sila after sa before or after sa atong oras, pero di sana makiangayon no, sa uban ng mga subscribers. Pero maumani atong sabot, maumani atong realization, nakamatngo naman tayo ini nga, inguni ini gini ang nature sa atong online platform. Mahimo ra kitang maputol bisan unsang orasa, mahimo ra kitang mapaong bisan unsang orasa. Sayon kayo ang pag-broadcast, mahimo ra gyud ko nga mag-broadcast bisan asang dapita, pero mausap ni ang limitasyon. Unstable sab kayo, mahimo sang mo fluctuate anytime ang internet signal. Wa pa gini matarong sa atong mga telcos, patuyang lang sila og pang recruit o mga subscribers niya, dili di capable ang ilang sistema sa pag-servisyo sa tanan nato nga mga subscribers. So mangayo ko og pasaylo sa tanan ng mga viewers nato. Dagasalamat si Loloy Mendoza, may unang naka-comment sa part 3 sa atong baruganan. Dagasalamat ni Sam Dapin, nakatultul siya. Dagasalamat ni Dario Danio, naka-part 3 na sabsya. Si Jojo Alcalin na sa siyudad sa Lapu-Lapu, nakatultol na sab nato. Si Nino Valdispinosa, paliog isulti, i-forward ang atong link sa atong part 3 ngadto sa inyo mga kaila aron makatultol sab sila. Si Agapito Oraka dito sa Puno Sambuanga, naputol-putol sab ang ilang koneksyon sa PLDT. Si Danny Canales, nakatultol sab sa atong part 3. Salamat kayo, Danny. Si Imelda Fernandez Olaer, nakatultol na sab. Si Maria Teresa Agbo, nakatultol na sab sa atong part 3. O si Archie Kabungkal diya sa lungsod sa Buloon sa Habagatang Subo, nakatultol na sab sa atong broadcast karong buntaga. Malihog ko inyong forward. Si Ma'am Adelena Balubog sa Balambat, nakatultol na sab sa atong part 3. Manghinaot lang tak na doon na intay igong pailog o pasinsya ang atong mga viewers sa si Engineer Catalino Lucero Davis, maugin ay labing una na nakatultol sa atong part 3 sa atong broadcast. Si Wilson Boris Herrera na sa Barangay Guba sa Cebu City, nakatultol na sab sa atong part 3 sa atong broadcast. Kontrobersyal ning sugyot sa World Health Organization nga umintuhan ang buhi sa bino og sa mga tamis nga mga ilimnon. Ang main argument sa mga tighimo og mga bino og soft drinks og mga fruit juice og kini mga sugary beverages og kini mga pagkaon nga tamis mao nga kun paumintuhan ang buhis, maguba ang ilang negosyo. Posibleng manira sila sa ilang operasyon. So, manaktak sila o mga trabahante. Gusamot kaluya ang kalibutan ng ekonomiya. Mao na ilang main argument. O, tungkol sa kadagko ini mao mga negosyo, ang atong mga legislators na mao'y mupanday o buhis, managana. Atong ibutang ang sitwasyon din sa ato sa Pilipinas. Kinsa may labing dako diri nga tighimo o mga bino, mausab ang labing dagko nga mga negosyante. Ramon Ang San Miguel Corporation, may tighimo sa San Miguel Beer o sa Hinebra San Miguel, uguban pa mga ilim nun. So si Ramon Ang, naman na iyang kaugaling partido, ang Nationalist People's Coalition, musugot na na mupanday ang House o ang Senado o mas taas nga buhis. Lusyutan
apil man na. Soft drinks. Kinsa may tighimong soft drinks? Sus, mga abuitis. Monitang Coca-Cola. Mga abuitis na yan. Mao'y pangu sa advisory council ni sa mga tycoons diri sa Pilipinas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Musugot na nga umintuhan ang buwis sa mga produkto nga. So ang labing dagko nga mga negosyante mao'y maigo. Sa bisan unsang uminto sa buwis, mao'y nakalisod sa pagpasaka sa buwis ini mao mga produkto. Tabako ang Ilocos probinsya, ang erhiyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. maigo kung umintuhan ang buhis sa sigarilyo. Maunang, wag kita kahit doon natin umintos buhis, tigil pariya taas sa buhis sa ubang kanasuran. Kay beholden ang atong kongreso sa labing dagko ng mga negosyante. Matod sa World Health Organization, usa sa mga rason nga nung daghan kaayong mga nangasakit o kanser sa atay. Nangasakit tungod sa sobrang inom. Mao kining pagkaubos sa buhis sa mga alcoholic drinks. In fact, sa 22 ka mga nasod, ang wine, wa buhis eh. Bisan usa ka dako. Kasagaran ini 22 ka mga nasod na wa mo buhis sa wine na naa sa Europa. Ang pag-inom og alcohol natod sa World Health Organization maoy numero uno nga rason sa kapin 200 ka mga sakit. Grabihan, no? Pagdinaghanang mga sakit nga mamugna ining pag sobra og inom o alcohol. Apil sa cancer, liver cirrhosis o cardiovascular diseases. So ang buhaton inis gobyerno, di lang ang Pilipinas mo problema ini, balansihon ang interes sa mga negosyante. Dako kay tingog sa gobyerno kay sila may main donors sa mga politiko nga nagduma sa labing importante nga mga pwesto sa gobyerno o ang interes sa public health sa kahimsog sa katawhan. So ang buhis igo nga mo discarded sa pag-inom o mga alcoholic drinks o mga sugary beverages pero dili sad makatumba sa mga negosyo na makapildisab sa mga trabaho. So kanang sweet spot pasailua sa pan pero kanang happy compromise mo'y kinahanglang susiyon sa gobyerno. Huwag hinaot. Kamao ang gobyerno mo balanse sa interes sa kahimsog sa publiko o sa interes sa ilang mga negosyante nga tigsuporta nila sa ilang mga kampanya. Ni ay dili maayong balita, gipagawas na ang resulta sa kalibutanon nga assessment sa katako sa atong mga estudyante sa Pilipinas. Nagpabilin ta nga naa sa uwahi. Dili na ta iwit pero naa gihapon ta sa uwahi. Ang Pilipino nga mga estudyante padayong na uwahi sa mathematics o sa reading comprehension. Mao ni resulta sa 2022 Program for International Student Assessment o PISA. Kining PISA o PISA, kalibutanon ni nga Reading Comprehension Study na gipasugdahan sa Intergovernment Group na kalilaing kanasuran sa kalibutan nga sakop sa Organization for Economic Cooperation and Development OECD. Naapil sa kalibutanong assessment ang 600,000 ka mga estudyante ng pangandaron og 15 sa tibuok kalibutan. So ang mga bata ni nga 15 anyos maoy naapil ini maong pagtuon. Unang niapil ang Pilipinas sa PISA atong 2018 atol sa administrasyon ni kanhi Education Secretary Leonor Briones. Ang PISA mohimo og assessment sa student literacy sa tuto ka mga domains. Una, reading, ikaduha, mathematics o ikatuto, science. Sa 2022 PISA, ang Pilipinas ni score og 355 points sa math examinations.
improvement ni sa atong previous score na 353 sa 2018. So ni sa katagduha in 5 years. From 353 in 2018 to 355 last year, 2022. Nakakuha sab ta og score nga 347 sa reading comprehension. Nisaka ta og 7 points gikan sa itong score sa 2018 nga 340. Pero sa ikatulo nga field, tagak ta. Nius-us ta sa science tests. Ang ato score, nius-us nga to sa 356 gikan sa 357 atong 2018. So, gamay ra kay itong usus pero nius-us. Wa ta mo improve sa science. Ni-improve ta sa reading comprehension. Mas daghan na karong mga bata nga makasabot sa ilang gibasa. Ni-improve ta sa math pero nius-us ta sa science. Pero bisan ini maong mga improvements sa atong score, ang overall result ni pahimutang gihapon sa Pilipinas nga 6th lowest among 81 countries and economies participating in the study. Kita'y ikaunom nga labing ubos. At least dili na kita mo'y iwit. Last year, kita mo'y iwit o second iwit. Karon 6th na ta. Lowest lang gihapon. 6th lowest among 81 countries. Ang test score results sa examinations sa Pilipinas giisip nga naa sa ubos sa global average nga gitakda sa Organization for Economic Cooperation and Development nga 487 points. Hagbong ta. O data sa ubos sa global average. So kinahanglan pagyod og dugang improvement sa atong sistema sa edukasyon. Pero sa untaman atong education secretary, wa naman magtagad sa pagpalambo sa atong mga eskwelahan. Gipasagdan ang pagtukod o bagong mga classrooms. Gipasagdan ang pag-hire o duga mga teachers. Nanahinon mo sentro siyang atensyon siyang confidential funds sa iyang possible prosecution sa International Criminal Court. Nag-apil-apil pagadis peace talks uman sa mga rebelding komunista. Ang iya hinoong kabana na mao ang interes sa mga bata pagpalambo sa sistema sa edukasyon sa atong mga estudyante mo iyang gipasagdan. Mao nang duna na karoy awhag ug nakasibaw kining awhaga nga si Education Secretary Sara Duterte Carpio angay mo resign gikan sa gabinete. Di lang tungod sa iyang kapakyas sa pag-atiman sa sistema sa edukasyon kundi tungod sa iyang pagpanghilabot sa mga butang nga wa siya ilabot. Ano mga pilapil mo siyang pistoks? Ano mga pilapil mo siya silisgutanan sa ICC? Unya, iya man hinoong nataligaman na pagtukod og dugang classrooms, pag-hire og dugang teachers, pagpabalit og dugang mga armchairs sa atong mga eskwelahan, pagpa-increase sa mga benepisyong suhulan sa atong mga teaching o non-teaching personnel sa Departamento sa Edukasyon. Congratulations sa brand new nga 3,812 ka mga abogado o mga abogada sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. 10,387 ang nikuha sa bar exams, 3,812 ang nakapasar. Mo-translate ni og 36.77% nga overall passing percentage sa bar exams. Taku na kayo ng improvement kaysa nangangang bar exams sa mga batanon pa mi 19, 18%, 15% na ganyan makapasar sa bar. So at least karon 36%, more than one-third sa nikuha sa pasulit ang nakapasar. Ang gidaghanon sa nakapasar karon tuiga, mas ubos hinoon sa 3,992 na nakapasar last year. Ang bugtong top-notcher nga taga Subo, way dapig-dapig graduado sa University of San Jose Recoletos, si Attorney Paolo Batulan. Congratulations. Attorney Paolo Batulan. CPA sabi, Certified Public Accountant sabi si Attorney Batulan. So CPA lawyer na siya. Top-notcher pagit siya sa bar exams. Number 8 siya sa 2023 bar examinations. Ang iyang average grade 88.25%. Dakuha yun ang graduha para sa bar exam. Ang national passing percentage 36.77%. Ang University of San Jose Recoletos ikaupat sab sa tanang law school sa tibok Pilipinas
nga dunay 51 to 100 graduates nga nikuha sa pasulit. Top 5 siya sa mga eskwelahan na kapin sa usa ka gatos ang first time candidates. Mao ni ang top 5 law schools na dunay kapin gatos ka mga first time candidates nga nikuha sa pasulit. Number 1 ang Ateneo de Manila University. Number 2 San Beda University. Number 3 University of San Carlos sa Cebu City. Number 4 University of the Philippines. Og number 5 University of Santo Tomas. Ang top law schools nga dunay 51 to 100 first time takers. Number 1 University of Cebu sa Cebu City. Number 2 Xavier University sa Cagayan de Oro City. Number 3 Far Eastern University. Number 4 ang University of San Jose Recoletos sa Cebu City. Og number 5 ang Dr. V. Orestes Romualdez Educational Foundation sa Tacloban City. So duha ka taga Subo na apil. Matod sa Korte Suprema, ang bar oath taking o roll signing ipahigayon unya sa Disyembre 22 karong tuiga. Pero ni kalibugan karon si Attorney Carlos Alan Cardenas, nagtanaw pa ba? Murang na pa si Attorney Cardenas. Pero sa implikasyon ni Attorney Cardenas, usas nakapasar sa bar exam gahapon, gitumbok nga may mastermind sa pagpanulis sa Oro China katong tindahan o alahas diya sa Dan Colon sa Cebu City. Si Jigger Hiberola, usa sa 3,812 ka mga bar passers sa 2023 bar examinations. Si Hiberola, kanhi trabahante o konsihal sa Cebu City. Nakagraduar siya ang abogasiya sa usa ka universidad din sa Subo. Nakatiwas siya siyang law studies atong 2020. Pero gidakop siya sa kapulisan o gitanggong sukad atong November 25. Kay gipasangilan nga siya may utok sa pagpanulis sa pawn shop o jewelry store diya sa Colon Street sa downtown area sa Cebu City. Si Hiberola, gipasangilan sa ni sa uban pa nga mga kaso. Ako nabasahan ang post sa iyang abogado, si Attorney Vincent Isles. Umato ni Attorney Isles nga mauni na problema sa kapulisan. Doon na gani krimen nga mahitabo, ang ila da yung unang tanahon o may aron maka maklaim nila na sulbad na ang kaso, mao katong dunay mga record, dunay previous cases. O si Jigger Hiberola kuno, mao ila nakitaan. Pero ingon ni Attorney Isles, makamatuod sila na si Jigger Hiberola ni tambong og laing kalihukan atul sa pagmanuli sa Oro China. Wagi ko ni siya labot ini maong kaso. So akong pangutana ni Attorney Carlos Alan Cardenas, maka pirma ba si Attorney abogado naman gini siya, si Jigger Hiberola, maka-appeal ba siyang anha sa Supreme Court para sa oath-taking o sa roll signing? Kana kung available ning kasong ipasaka sa kapulisan, batok niya. Pero kini si Jigger Hiberola, ay, kausagan ni, naka-interact man ni, kapila ni ka-interact si Jigger Hiberola din sa itong programa. So, saan ni sa mga viewers namo sa ABS-CBN sa unang sa DYAB, aktibo man ni, politically conscious man ni, si Jigger Hiberola. So, mag-agad tiyali na, kung ma-resolver na iyang kaso before ining gitakda nga oath-taking sa bagong mga abogado o abogada dito sa Korte Suprema, karong buwan na. Mag-agad sa mga sa unsay dagan sa kaso, doon na bagay ebidensyang ikapresentar ang kapulisan, mapasaka bagay ang kaso nga ito sa korte, aron kaluwatan o warrant of arrest, o kung makapiansa na ba sa iyang temporanong kagawasan si Attorney Jigger Hiberola. Pero laing nahibawaan ako nga nakapasar, ang asawa ni Attorney DX Lapid, among pinangga nga reporter sa ABS-CBN sa una, si Karin Asutilia Lapid, abogada na, Attorney Karin Asutilia Lapid na. So ang Lapid Law Office diha sa Barangay Basak sa siyudad sa Mandawi, duha na ka Lapid ang abogado o abogada. Si Attorney DX Lapid, ang founding partner, o karon iyang junior partner, ang iyang asawa si Attorney Karin Asutilia Lapid. Laing nahibaw-an ako nga nakapasar sa pasulit ang girlfriend ni
Attorney Vince Isles na si Cara Fernandez. Pagmangkon ni kanhi Cebu City Administrator Bimbo Fernandez, anak sa kapitan sa Tapon, Barangay Tapon sa Dumanhog. Nidaga ni kapitan si Cara na pildis ni aging eleksyon, pero ang iyang consolation prize na abugada sab siya. Nakapasar siya sa bar examinations kipahigayon karong tuiga. Congratulations sa brand new ng mga abogado o abogada din sa Subo o sa bahay sa Pilipinas. Hinaot ang atong ipatigbabaw ang rule of law. Atong panalipdan ang sistema sa ustisya. Atong palabuon ang tawhanong katungod sa mga Pilipino. Di lang usa, duha gyud ka angkor sa SMNI ang gitanggong sa House of Representatives. So daghan ni buyag nako, duman kayo imong background liyo, wa pang gyud pakita ang adlaw diri sa amo. Muhayag naman unta sa kuluyo kung mapakita ang adlaw, pero maklaro man kung agtang madara atong broadcast karong buntaga. Pero magagad na ang akong background, ang kuana ang silangan nga bahin sa Subo. So kung dili kayo mapakita ang adlaw, di sang kay na muhayag ang akong luyo. Pero nagpaduulog ko sa bintana aron nga maklaro ang atong broadcast karong buntaga. Pero sama sab sa akong palibot, nag-doom sab karon ang ugma ining SMNI. Murag nagkadako ang kahigayunan nga ang SMNI paungan ng hagung-hagung sa Kongreso. Ang House Committee on Legislative Franchises nisagpa og contempt sa host sa SMNI nga si Eric Celis. Gideklara siya in contempt og gipriso siya sud sa House of Representatives tungod siyang pagdumili pagngan sa iyang tinubdan sa kasayuran na si House Speaker Martin Romualdez ni gasto og 1.8 billion pesos sa travel fund. Si Celis niingon ang iyang tinubdan trabahante sa Senado, pero di niya nganlan. Pero niangkon siya nga iyang trabahante iyang tinubdan sayop ug ngawa niya ma-verify ang kasayuran. Sa iyang pagpanalipod siyang kaugalingon, gitumbok ni Celis ang Republic Act 11485, an act expanding the coverage of exemptions from revealing the source of published news or information obtained in confidence by including journalists from broadcast and news agencies. Isgutan na itong kausamaw ni ang Soto Law. Ang orihinal nga Soto Law, gipasaka ni Senador Vicente Soto. Kining atong gipasidunggan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Subuanon na to si Vicente Soto. Ang iyang Soto Law nanalipod lang sa mga journalists, sa mga print journalists, mga reporter o editor sa mga pamantalaan. Si anhing kongresista Raul Del Mar sa Cebu City mo ini palapad ini. Kang Del Mar kini balaod nun. Nagibalapda na karon, naglakip na sa mga broadcasters o sa mga internet journalists. So pasalamatan ni anhing kongresista Raul Del Mar na mo hindi palapad ng coverage sa Soto Law. O karon usas nagpasalipod sa Soto Law kini si Celis ang anchor sa SMNI. Matod ni Celis, ang provision sa balaod nga manalipod niya nagkanayon. Amot abogado ba ni si Celis? Kaya ang iya karong depensa, wako na siya abogado. Pero muna siya abogado paminaon. Matod niya, without mao niya ang provision na nalilipon niya na di siya mapugos pangan sa iyang tinubdan, without prejudice to his liability under the civil and criminal laws, any publisher, owner, or duly recognized or accredited media practitioner involved in the writing, editing, production, and dissemination of news for mass circulation of any print, broadcast, wire service, organization, or electronic mass media, including cable TV and its variants, cannot be compelled to reveal the source of any news item, report, or information appearing or being reported or disseminated through the media, through said media, which was related in confidence to the above-mentioned media practitioners, unless the court or the House of Representatives or the Senate or any committee of Congress finds that such revelation is demanded by the security of the state. So ang balaod
na nalipod tinuod ni Silis, pero daghan sa kay mga provision na makapakuyaig sab niya. Una, ang balaod nag-isgot o kinaka-accredited nga media practitioner. Yan na-establish naman nga si Celis wa kapasar sa accreditation exam sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. So, dili siya accredited. Although, technically, wa magilang lisensya ang mga broadcaster din sa ato. Wa man tayo PRC. Pero ang lisensya o sa mga broadcasters ang KBP. Pero sa mga dili sakop sa KBP, unsa may ilang lisensya. Wa may requirement ang gobyerno o accreditation outside KBP. So, makalusot si Celis ana. Kay technically ang CMSMNI nigawas na sa KBP. Wa na sila magpamembro sa KBP aron dili sila imbestigahon sa kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas. Pero ang laing provision sa balaod, ang House of Representatives mahimong munigate sa baong proteksyon. Kung para sa House, maka-apiktar sa nasudnong seguridad. Pero I don't know, sa pag-apiktar sa nasudnong seguridad na ang expose ni Celis mahitungod naman sa gasto sa biyahe ni Speaker Romualdez. Pero sila may House of Representatives, kinsa may magbuot nila. Muning ang mga kongresista, niingon, dili makapasalipod si Celis sa sutulo kay niangko na siya nga ang iyang tinubdan sayop. Ug busa, ang iyang ang privacy siyang tinubdan, dili na niya mahimong taguan kay irresponsable man ang maong tinubdan. Sayop man ang kasayuran nga iyang gihatag. So, ang hukom sa House Committee on Legislative Franchises, tanggungon si Celis hangtod na mahingpit ang investigasyon sa SMNI. Og ikasumeter na ang resolusyon sa komitiba ngadto sa plenaryo. As kadugaya papagkatangunga ni Celis. Gawas kon magdali ang mga kongresista pag human ining maong investigasyon. Si Celis atul sa hearing sa House kagahapon ni Auhag, mahimo ba papason ang iyang pagpangayo og pasaylo sa unang hearing? Kay iya kuno tinggihimo nga wa siya abogado. Wa kuno nakatambag sa iyang legal rights. So iyang gibakwi ang iyang pagpangayo og pasaylo nga sayop ang iyang kasayuran nga 1.8 billion pesos ang gasto sa biyahe ni Romualdez. Unya ang House nakapakita og dokumento nga ang aktual nga gasto ni Romualdez 4 million pesos ra kapin, dili 1.8 billion pesos. Pero niingon ang House of Representatives, dili na among sa nga wa kay abogado. Kay ang abogado sa SMNI wa mga bugar nimo. Ni distansya sila nimo. Ni dumili sila pag-representar nimo. Muto si Celis, gi-eskorta na kay prisuho na siya, ni isa siyang kumo, og naingon, thank you to this kangaroo court. Dugay-dugay pang magkagawa si Celis, kaya gitawag ang House of Representatives nga kangaroo court. Pero daghang buuyo ni Celis anang iyang obserbasyon. Uy, si Wilson Boris Herrera ni pahibaw nako na abogada sa diay si Bea Osmeña, ang First Lady ni Miguel Osmeña, ang daughter-in-law ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Congratulations Bea Osmeña, pinangga kay ninamo sa ABS-CBN kay baby pa man is Bea. Sa diay na host siya sa ABS-CBN sa una, karon abogada na si Bea Osmeña. So doon na ay daughter-in-law si Tami o si Margot Osmeña nga abogada. Congratulations ni Bea o sa ubang brand new nga mga abogado o abogada din sa Subo. Noon ay laing anchor sa SMNI nga gitanggong sa House of Representatives siya si Lorraine Baduy. So si Lorraine Baduy daghan kay naglagot ini. Kay mao abusada kay ini. Tungkol siya kasuod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, di man madutlas balaod sa niaging administrasyon, karon nadutla na. Pataka na ni siya, red tag. Bisagin sa layang red tag. Maria Ressa, Lenny Robredo, Laila De Lima, Risa Hontiveros, taka na ni siya istorya. Yawa may makapaningil niya. Kaya pinangga magay siya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Siya may tigpamaba sa NTF-LCAC, kini National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Karon ang ilang gisungag ang igagaw naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nadutlan na sila sa balaod. Kaya ito lagi balaod, lagi depende lang weather sa nito balaod. Depende sa kinsa imong koneksyon. Ilang koneksyon na outside, na bad shot naman sa administrasyon. So, gipriso na
si Lorraine Badoy. Gisagpa siya og contempt tungod sa pasangil nga siya na makak sa iyang pagpangangkon isip producer og host sa programa sa SMNI. Matud sa House, si Badoy tanggungon tungod sa iyang refusal to answer and acting in a disrespectful manner. Bugiram nga gani si Lorraine Badoy. Kaya masabugiro man niya ang mga kongresista. Di gipriso siya. Usa sa mga gisusi, pila may kita sa iyang programa sa SMNI. Kaya sila may nagdain yung programa sa SMNI nga ni Pasangil Romualdez nga dako kay gasto. Si Kongresista Bienvenido Abante sa Manila, mao'y ni pasaka o motion pag-site ni Badoy in contempt. Kay nasakpan si Badoy nga wa musultis tinuod. Nisulti mangod si Badoy nga dunay advertisers ang iyang programa sa SMNI. Pero ang iyang sulti gisukwahi siyang kaugalingong abogado nga si Mark Tolentino. Wa gani sila magkasabot siyang abogado. Ingon si Badoy nga siya mo'y co-producer sa iyang programa. O doon na sila advertisers nga mao ang e-fuel, ang food carts o usa ka Galileo Water. Mao ko na ilang advertiser. Pero diyang ipangutana si Tolentino, ni gusto Tolentino, why may ads ang programa ni Badoy? Wa na sila advertiser. Pero si Badoy, kung doon na advertiser, makadawat siya og 25% na share sa revenue sa programa. Kining arisminta, gihimo sa ni Dennis Ubo. Doon ay mga komentarista Dennis Ubo nga diligod ka ay sikat. Moato sila mga radio station nga gamay kaayo, di makasweldo nila. So, maingon ni mga broadcaster nga, sige, imbis magsweldo mo ang trabante, ako nalang programa, pero ang tanang advertisements, tanang commercials ma-air sa akong programa, ako. Or doon ay share ang estasyon. 50-50 ang istasyon o ang broadcaster. Pero kasagaran yun, gamay na ka istasyon kaya naghago ang broadcaster man. Siya may nagpabaga dito pangay-kwartas mga negosyante para mo advertise ang programa. Kana improvement na sa previous arrangement sa una nga mo block time ka, ikay bayad sa program o niya ang imong ibayad, tuwaan mo kuhaon kikas mga negosyante ang imong kikilkilan. No, ito yung mga previous arrangement sa una. Karon libre ang airtime pero doon ay share sa revenues, sa advertising revenues, ang broadcaster. O mo'y arrangement ni Badoy o sa SMNI, suma siyang patuo. Pero nasakpan siya sa mga kongresista, siyang pagpangangkon nga daghan siyang advertisers. Ingon ang iyang abogado si Atty. Tolentino, wa sila yung advertiser diha sa ilang programa sa SMNI. So, gipasangin lang si Badoy nga namakak na daghan siya og advertisers sa iyang programa. O nasakpan sab sa mga kongresista na ang sharing scheme ni Badoy, nga doon siya 25% sa ad revenues, wa ma-appeal sa mga dokumentong gisumiter sa SMNI na to sa House Committee on Legislative Franchises. So di halagi mag-imbestigahon na ganit ka sa House, bantay jud ka kay gamay kay inconsistency, we on nila pag-ayo kung gusto sila mo apiki ni mo. Umay na hitabo ni Badoy. Base sa mga dokumentong gisumiter sa SMNI, doon na sila 105 million pesos nga revenues. Pero, wa na magikan sa SMNI. Kanang tanan din ang revenues, gikan na sa ilang radio stations na DCAR. So, ang ilarang radio station mo doon ay income, nga 105 million pesos mo, inag-subsidize sa operasyon sa SMNI. Ang SMNI mismo, why advertisement? Appeal na ka ng programa nilang Badoy o ni Celis. So, human siya i-declarar in contempt o human siya ipapriso sa House, si Badoy, man kayo nimo in English, niingon siya, what I witness now is a travesty and I am sad for my country. Kini akong nakitaan, ako ni bugal-bugal sa itong sistema sa justisya o masulubon ko para sa nasun. Gitubag din siya ni retired Police General o Antipolo Congressman Romeo Acop nga nagkanayon, you do not have the monopoly of the love of country. I spent my lifetime fighting for this country. Mas marami akong sinugal kaysa sa iyo. So do not give me that crap. Ayaw kong binuangin. Ayaw kong ulog. Ayaw mig bakaki nga ikaw rin nagmonopoly as gugmas nasod. Direkt ko mamatay sa kong pagka-police.
kung sa may record ni Romeo Jacob siya pagka-opisyal sa kapulisan, pero doon na siya yung rason pag-insister na mas nakaalagad siya sa nasod sa iyang pagka-opisyal sa kapulisan. So karon preso si Lorraine Badoy o ang iyang kaubang anchor sa SMNI hangtod nga buhian sila sa mga kongresista. Mag-agad na ni sila skaluoy sa mga kongresista. So lain ng ebidensya nga all-out war na ni. Kaya kini silang Badoy o Cecilis mga turutot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pinaagian ng SMNI nga panag-iya ni Pastor Apollo Quiboloy. Na by the way, karon ni himakak na sa dili ko na itag-iya si Pastor Apollo Quiboloy sa SMNI. So kinsa may tag-iya ining SMNI? Nahog na ni Langit kining maong nangalisbo nga network? Laing timaan nga sama kadum sa itong palibot ang ugma ining SMNI, doon na nay resolusyon nga gipasaka diya sa House of Representatives nga nag-auhag sa National Telecommunications Commission NTC nga suspensuhon ang operasyon sa SMNI sa labing dali nga panahon. Nga samtang napaday ng investigasyon diha sa House of Representatives, samtang gitunan sa House Committee on Legislative Franchises o sidangatan sa prangkisa sa SMNI, doon na resolusyon. Nasuspensuhon na. Sumurang preventive suspension ang giauhag sa NTC batok sa SMNI. Kuyaw kayo ng resolusyon na kung mapasar na, considering sa mood karon sa mga sakop sa House of Representatives, mas kuyaw pag yun kung atong mailhan kinsay ni pasaka ini. Ang main sponsor ini maong resolusyon kongresista nga taga Davao City, di lang taga ordinaryo nga taga Davao City, pag-umangkon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si kongresista Margarita Nograles nga mo'y party list representative sa PBA. So pag-umangkon mismo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, anak ni kanhi House Speaker Prospero Nograles, si Margarita Nograles. Igsuon ni Carlo Nograles, kanhi kongresista, karon mo'y chairperson sa Civil Service Commission. Huwag nangambisyon sa nga mag-senador. So daghan kayo ni mga Nograles nga nangambisyon, nagtulon sila magsuon na naaron sa politika. Si kongresista Marga Nograles, wa mo ila nga pag-umanggon siya sa kanhi presidente, nga mo'y principal nga tigdupa sa SMNI, niauhag sa pagsuspenso sa Shuara Sog Media Corporation. Nga mo'y naan sa korporasyon na nag-iya, nag-operate aning SMNI. Sigon ni Kongresista Nograles, nga usa ka abogada, ang Section 4 sa Legislative Franchise sa SMNI nagdili sa istasyon paggamit sa ilang broadcast pag-propagate of false information. So, muna yung main ground ni Kongresista Nograles. Sus. Kurang. Gawas nga gitangtang sa Facebook o sa YouTube ang ilang mga channels, murag ang SMNI din naging ka-broadcast sa cable o sa free TV. Kung matinood ni, kung tumano ni sa NTC ang auhag karon sa House of Representatives na suspensuhon ang ilang broadcast operations. Niya niya pagilaing atraso ang SMNI. Ning higayuna ang Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB. Mato sa MTRCB, ilan na ning giwarningan ng SMNI at yung ilang broadcast nga nang hulga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni Kongresista Franz Castro, ngayon patyon si Castro o mga komunista. Unya, human ni warning ang MTRCB, ni saad ang SMNI na di na nila subliod, di na nila ilan ang i-tape ang broadcast ni Duterte, di na live aron nga ilang ma-edit kung manghulga siya o balik. Nanghulga man yung balik si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, wa man nila gi-edit. Sumatod sa MTRCB, ipatawag nilang balik ang SMNI kung ilang ingnon na nagsabot na tanga inyong tumanon na dili na ninyo i-air ang laing pagpanghulga ni Duterte batok ni Castro. So, ang original nga hulga, gilawatan atong Oktubre 10,
sa episode sa programa ni kani Presidente Rodrigo Duterte. Human ato, gipatawag ang SMNI, nag-hearing sila sa MTRCB, misaad ang SMNI, nga di na sila mausab. O mauto ni pasalig ang SMNI nga ilang i-pre-record ang umaabot ng mga episode sa programa sa kani Presidente. Pero bisan ini maong desisyon, ang SMNI ni broadcast gihapon sa laing hulga ni Duterte na nakalapas sa ilang nahauna nga kauyunan. So karong Disyembre 7, ugmang adlaw, paatubangon sa MTRCB ang SMNI aron paisplikaron sa ilang defiance, sa ilang pagsupak, sa ilang saad. Sa previous resolution sa MTRCB, gihatagan ang SMNI warning na ang similar infractions will be dealt with more severely. Mas bugat na ang silot. Di lang warning ang ipahamtang sa MTRCB. So, apiki ang SMNI sa MTRCB. Ang paitan ni ang Tibuok Estasyon, mao'y maapiki ini. Kaya di man lang programa. Mao'y masuspenso. Sa bahin sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP, gipahibaw sa KBP ni gawas ang SMNI atong niaging adlaw. Disyembre 5 ang hearing gahapon, Disyembre 4, the day before, ni gawas ang SMNI. Matun sa SMNI, ni gawas sila sa KBP para di na sila maimbestigar sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaya ang KBP makaimbestigar man sa iyang mga sakop. Umunay weakness sa KBP. Voluntary ang membership sa KBP, dili mapugos ang tanang radio at TV station sa papasako. Pero, umunit ako kay pero, ang paggawas sa SMNI sa KBP, gihimo karong ebidensya sa mga kongresista na kining SMNI lahi ginigtuyo. Ang SMNI responsable yun. Gibadlong sila sa lehitimo nga mga lagda sa paglapas nila sa lehitimo mga lagda sa KBP, nigawas sila sa KBP. Di gyud ni sila magpabadlong. Gibadlong sila sa MTRCB, ni saad sila nga di na mausab. Unya ni usab. Di gyud ni sila responsable ng mga magsisibya. So ni auhag karon ang mga kongresista i-revoke ang prangkisa sa SMNI. So ma ABS-CBN Part 2 ang SMNI. Inig-revoke sila ang prangkisa, di na sila katingog og balik. Og ang niauhag sa revocation, immediate revocation sa prangkisa sa SMNI, taga Mindanao. Kanisakop sa partido ni Presidente Rodrigo, kanhi Presidente Rodrigo Duterte pinipilaban si Kongresista Johnny Pimentel sa Surigao del Sur. Giyang magigbayan pa ni Duterte atul sa grabe kayong baha dito sa Surigao del Sur. Karon si Pimentel, maunay ni auhag na ang defiance sa SMNI sa order sa MTRCB, ang kalit niya, malisyoso niyang pagdalig-dalig gawas gikan sa KBP, only prove that it's licensed to operate under the Swarasag Media Corporation of the Philippines franchise should be revoked. Papasod sa labing dali nga panahon. Murang mangita og dali-dali siya muskitero si Apollo Kibuloy. Kay kinirabang SMNI, kinirabang iyang mga radio stations, kinirabang iyang prangkisa, mo iyang gisaligan, pagpalapad siyang relihiyon, pagpanguliktag dugang kwarta para sa iyang organisasyon. Human balikasa ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga kauyunan uban sa yawa kining pag-uyon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga makiksabot-sabot sa kalinaw uban sa mga rebeldeng komunista, ang House of Representatives formal nga nidason sa mga amnesty proclamations ug ni suporta sa peace talks nga pasigurado sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sus nanimaho maningdaan ang Marcos administration, pero kuro mura wa muhumot pero naibanan og jutay baho sa Marcos administration kun imong ikumpara sa kadunot sa gisundang administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kakustionable sa mga baruganan sa kanhi administrasyon. Mura arang-arang ang administrasyon Marcos. So mura makarealize aning administrasyon Marcos, ilan na lang tong i-reverse ang tanang mga binuang sa Duterte administration, iyawat na lang
iba na ng ilang kabaho sa ilang kaugalingon ng mga binuang. Sumatod sa House of Representatives sa paghatag o amnistiya sa mga kanhi rebelde, kabahin sa komprehensibo nga proseso sa kalinaw. Ug ilang gidasunan ang baruganan ni Presidential Advisor on Peace Process nga si General Carlito Galvez Jr. nga niatubang sa joint meeting sa House Committee on Justice o sa House Committee on National Defense and Security. Ya, human sa meeting, human sa pamahayag ni Galvez, giaprobahan sa tanang mga kongresista ang mga resolusyon sa presidential proclamations nga nihatag o amnistiya sa kanhi mga sakop sa upat ka mga rebel groups din sa Pilipinas, apil na sa mga rebeldeng komunista. Mato ni Galvez, pinangi sa amnesty program sa administrasyon, mas mapalig-on ang kalinaw sa nasun. O kinisulti ni Galvez, nasukwahi ni sa sulti ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Magmatuon ni nga si Sara, pataka lang yun yung istorya. Mato ni Galvez, ang amnesty program kabahin sa confidence building measures na giumol sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, NTFLCAC. Sa ito ba kining gitawag ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga dakong sayop ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kabahin ni sa mga confidence building measures nga giumol sa NTFLCAC nga siya mo'y vice chairperson si Sara. Wa gani siya kahibaw. Unsay baruganan siyang organisasyon nga nisukwahi dai siyang kaugalingong pangangkon. Matod ni Galvez, makumbinser ang mga rebelding komunista sa pag-surrender kung mapakita ngadto nila nga hatagan sila sa tanang kahigayunan pagpanginabuhi uban sa mainstream sa society. Human sila mutahan sa ilang mga armas, human sila mubalik sa sabakan sa balaod, dawaton sila hatangan sa tanang kahigayunan na mahibalik sa normal nila nga mga kinabuhi o panginabuhi. Aprobado na ang resolusyon kay ang sponsor mao si House Speaker Martin Romualdez sa pagdason sa pag-concur sa proklamasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. paghatag og amnistiya ngadto sa mga kanhi mga sakop sa RPMP, RPA, ABB, CPP, NPA, NDF, Moro Islamic Liberation Front o Moro National Liberation Front. Ug matod sa House of Representatives, igo lang gipatigbabaw ang Section 19, Article 7 sa 1987 Constitution nga ang presidente dunay gahom paghatag o amnistiya uban ang concurrence sa mayoriya sa mga sakop sa Kongreso. So, mura og nauwawan aning samot si Vice Presidente ug Education Secretary Sara Duterte Carpio nga wa di siya kahibaw sa iyang mga gipanulti nga iya din gisukwahi ang iyang kaugalingong ahensya, ang NTFLCAC, mao di usas mga nirekomendar paghatag og amnistiya sa mga kanhi rebelde. Pagkauwaw sa atong kanhi, sa atong Vice Presidente ug Education Secretary, wa yun gani di ini pagtuon ang iya mga gipanulti. Na ang kanhi vice presidential candidate o aktivista, kanhi kongresista nga si Walden Bellio, doon ay gipasaka nga petisyon sa Korte Suprema makalipay ning Dr. Rowena Burden o sa ubang nag-atubang o mga kasong libelo. Ang petisyon ni Bellio atubangan sa Supreme Court nag-auhag nga ideklarar ang pipila ka mga provision sa libel o cyber libel laws nga unconstitutional. Si Bellio nag-atubang karon og kasong cyber libel gikan sa kampo ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Iyang giauhag ang Korte Suprema pagbasura sa prosekusyon sa kasong gipasaka batok niya. Sigon ni Bellio, ang mga balaod sa libel o cyber libel kinahanglang ideklarar nga unconstitutional kay nisukwahi sa freedom of expression o sa freedom of the press. So ang ngayon ko nung ipatigbabaw mo ang kagawasan sa prinsa. Ug ang kagawasan sa prinsa gihigtan ini mga questionable mga provision sa cyber libel o libel laws.
Matun ni Bellio, ang mga balaod sa libel o cyber libel gihimong kahimanan pag pahilom sa sukwahi ng mga opinion. Sigun ni Bellio, ang libel o cyber libel laws wa mo distinguish sa defamation batok sa pribado ng mga individual o batok sa mga public officers o mga high profile personalities o mga persons involved in the public interest. Kaya ubos gud sa balaod, mas dako ang proteksyon sa mga private individuals. Manghilabot ka ng private individuals, mas dako ang kahingan makonbikto ka sa imong pagpakawaw. Pero kung government officers ang imong hilabtan, imong komentaryuhan, so sihon pas korte, unsa man imong komentaryo, personal ba na o tungod ba na sa ilang official conduct? Kung ang imong gisaway ang ilang official conduct, di ka makonbikto o libelo. Pero kung imong sawayon ang ilang personal na aspeto, makonbikto ka o libelo. So muna, mga komedyas, mga komentarista, imo ganing tawgon ang politiko nga batignaong, konbikto ka. Kay personal man ang batignaong. Pero kung imong tawg, imong ingnon ang politiko, batignaong ang iyang mga policies, absoluto ka, kay imong gisaway ang iyang mga policies. Muyong kang ang politiko, retukada, konbikto ka. Kay personal man ang retukada. Pero kung imong inon, retukada ang iyang mga policies, absoluto ka, kay policies mo imong gisaway. So kung imong ingnon si namang usa ka komentarista sa ona namatay na ra ba iyang ingnon si kanhi mayor Tami Usmeni amurang irong buang, konbikto ka kung si Tami Usmeni imong ingnon na irong buang. Pero kung imong ingnon ang pamunuan ni Tami Usmeni amurang irong buang, absoluto ka, kaya imong gisaway ang iyang pamunuan, dili ang iyang personal. Mao na giingon ni Bellio, wa na distinction ang personal o private individuals. Kung ang private o ang public individuals. Si Bellio gidakop tungod sa kasong cyber libel nga gipasaka batok niya sa kanhi information officer ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa pagkamayor niya si Jeffrey Tupas. Pero karon mo gikuha balik si Jeffrey Tupas na nasab sa Office of the Vice President. Gidakop ni si Bellio atong March 2022. Matun ni Bellio si Tupas na dakpan sa beach party uban sa iyang mga higala nga nisuyop og 1.5 million pesos nga balor sa drugas. Iyan ni Facebook post, mao ni gipasikaran sa kasong cyber libel batok ni Bellio. Pero ningon si Bellio, katong iyang post, igo lang to pag-auhag ni kanhi mayor sa Davao karon Vice Presidente Sara Duterte Carpio pagpasabot ining iyang mga bata-bata nga klarong nahilambigit sa illegal nga kalihukan. Si Tupas ni Angkon nga nakatambong sa maong beach party pero nibiya kuno siya human sila nangaon. Sa wa pa moabot ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA nga nakasakmit og 1.5 million pesos nga balor sa shabu. Sa iyang petisyon at tubangan sa Korte Suprema si Bellio ni ingon nga ang iyang Facebook post o sa ka-political statement batok ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio ug busa dili siya angay nga konbiktuhon sa kasong cyber libel. Nisamot og kangiob ang among nahimutangan og nag-uwan na gyud ning higayuna diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Dag-umsab sa Punta Princesa, Cebu City, sigon ni Lorenzo Zamora. Kusog ang uwan diri sa Agos, Lapu-Lapu City, sigon ni Cesar Lagarnia. So ana, lapad-lapad kining mong uwan dias upon og diri sa Konsolasyon. Pahibaw ami diha sa atong comment box kung nag-uwan ba sab mo. Nihayag na ba sa inyong palibot ning higayuna? Pero murag doom sa kayong palibot ining kampanya sa kapulisan batok sa isabong. Kay matod sa kapulisan, kalibuan na ka mga websites ang ilang nasira kay nahilambigit sa isabong, pero mas daghan pag yun ang nitumaw. Sayon ra kay sila makabuhi pagbalik ang mga websites. Kay doon na mangudroy mga websites bitaw nga either barato ra kayo or libre ang doon ay trial period. So posible mo nagigamit ini mga isabong operators, pero dako kay kwarta ng isabong. Maka-afford yun sila diha bisag pila pa na ka websites ang ilang i-operate aron pagtago sa operasyon sa kapulisan.
Matod sa Philippine National Police, kapin 2,400 na ka-websites ang gisiraduan tungod kay nagpasiugdag electronic sabong online. Giblock na kini mao mga websites, di na ni makitaan magamit sa mga sugarol, sukad pa sa niaging tuig. Matod sa PNP, doon na sila na-monitor nga 2,817 ka mga websites nga nahilambigit sa isabong since last year. Kining maong lista, ilang gi-forward nga to sa National Telecommunications Commission NTC aron nga maoy makiglambigit sa mga telcos pag-block ini maong mga websites. Natungod sa komunikasyon tali sa PNP o sa NTC, ang mga telcos ni block og 2,470 ka mga websites. Pero dili tanan kay 2,817 man ka websites ang gilista sa kapolisan. So nagsige pag sila apura. Nya gahapon lang dayong hearing sa House of Representatives na diskubrihan sa kapolisan, doon na siya 37 ka mga websites nga padayong nag-broadcast og isabong. So, why kahumanan? Mura og ma-block ang mga websites na siya bago nga motumaw. So, gilista na sab nila ang 37 ka websites nga ilan nasakpan gahapon, ilan na siyang i-forward ngadto sa National Telecommunications Commission. Ang mga operatiba mismo sa CIDG o sa kapolisan nagsigi og paniid. Mga police stations gisugo pagpaniid sa ilang mga jurisdiksyon kung doon na ba yung mga aktual nga operasyon sa isabong. Kaya tinuod mang ginibuangan ang mga isabong. Walay live audience, mga kamera lang mo gibutang aron i-broadcast online ang isabong. Unya makapusta online ang mga sugarol. Ang National Telecommunications Commission ingon niluwat na sila og memorandum ngadto sa mga internet service providers nga nagsugo nga i-block ang listahan sa mga websites nga ila nakuha gikan sa Philippine National Police. So mo ni problema sa pag-apas kini mga websites ining block sa usa, dunay tulo nga motumaw, dunay upat nga motumaw. Unya ang mga sugarol abti kay makakuha ini mao mga link sa bag-o nga mga websites. Kay paagi ra man ning text, paagi man ning chat, paagi man ning Viber. Naamni sila community kini mao mga sugarol. So ningon ang kapolisan aron mas ligo ng kampanya kilang ipasar ang bag-ong balaod na magsilot sa isabong. Kay kini ding karaang balaod na Presidential Decree 449, kining cockfighting law of 1974, wa gini maghisgot sa online cockfighting. Kay wa pa maning online isabong, wa pa maning electronic sabong sa panahon ni ani Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mao nang umol ini maong Presidential Decree atong 1974. So hinaot ang Kongreso, ang House ug ang Senado mo dali pagpasar o balaod aron mahimong mas epektibo ang pagbadlong sa isabong kay daghan kayong napurdoy nga mga trabahante, mga construction workers makapusta og 5 pesos, 10 pesos sa isabong online. Daghan kay pamilya in town na nisamot karabanit tungod ining tentasyon sa isabong. Gikas isabong arita sa Pogo, ang National Economic and Development Authority o ang Department of Finance ni paluyo sa sugyot nga i-ban sa hingpit, i-dili na ang Philippine Offshore Gaming Operations o Pogo din sa ato sa Sugbo o sa mabahin sa Pilipinas, labi na yun sa Metro Manila. Matod sa NEDA o sa Department of Finance, ang ilang negatibo nga epekto mas dako kaysa economic contributions. Kini ang mga ekonomista na gini ha, sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni ingon nga bisan unsa ito makita gikan sa Pogo in terms of taxes o income sa mga trabahante, waras kumingking sa mas dakong kadaot nga mahimo ining Pogo operations. Matod sa NEDA, sa height yun sa Pogo operations, diyan nisulbong yun pag-ayo ang Pogo operations atol sa administrasyon ni kani Presidente Rodrigo Duterte atong 2019, motoy kinadaghanan nga Pogo operations gi welcome ni Duterte tanan dinis ato. Nakakontribute lang ang Pogo og 0.6% sa gross domestic product. Wara kabut 1% ang iyang contribution. Pero ang mawa sa Pilipinas gikan sa turismo sa China. Kaya ang China ni ban man sa mga turista sa mga lugar nga doon ay Pogo. So kung i-ban sa China ang iyang mga turista gikan sa Pilipinas tungod kung ipadayon ang Pogo operations, mawad ang tag 1% sa atong gross domestic product. So ang kita, pilara, 0.6%.
ang atong kita. Ang mawa na to 1%. Alcance ta. Daghan pa kayo ang mga side effects, daghan pa kayong komplikasyon kung atong tugutan ang pogo din sa ato. So bisag tungod na lang ini, ang ayan ang gobyerno ni Presidente Marcos ni bana ining pogo ni aging tuig pa. Amot unsay nakasangit na nung sigihan gyud nila og insister nga ipabilin pa ang pogo. Ang Department of Finance niingon ang social cost, ang kadaot na himo sa pogo, ang atong reputational risk mas dako pagyud sa pagparensya operasyon sa pogo din sa nasod. Ang net cost sa operasyon sa pogo din sa Pilipinas maabot og 6.9 billion pesos a year. Ang data gikan sa Department of Labor and Employment ug sa PANCOR nagpakita nga mayoriya sa mga trabahante sa pogo foreign nationals. 82.3% sa mga trabahante sa pogo mga langyaw. So gamay ra kay mga lokal nga trabahante nakapahimusa ng pogo. Sa ato pa kinatibuk ang 97,283 ka mga foreign nationals na nagtrabaho sa pogo in 2019. Dulan 100,000. Nya mao ni sila ang peke og passports, mao ni sila ang peke og mga birth certificates, nakapalusot og mga dokumento na himo ng mga Filipino citizens, kadako sa hulga sa tunasunong seguridad kung ipadayon kining pogo operations. Ang social ills, ang prostitution, ang kidnap for ransom, ang human trafficking na associated ining pogo, nakadaot pag-ayos karungganan sa Pilipinas. Matod sa Department of Finance, makaapektar ni sa atong paningkamot, pagdani o foreign direct investments. In fact, sa report sa Anti-Money Laundering Council atong 2020, gisgutan ang pogo o ang mga service providers sa pogo na 10 buslot sa money laundering activities dinhi sa Pilipinas. Pero bisan sa rekomendasyon sa NEDA o sa Department of Finance, ang Philippine Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, na-insister ang pogo ang ipabilin din sa nasun. Matod sa PAGCOR, yes, doon ay badlungon ng mga pogo, pero ang labing tukma ng lakang mao ang paghingusog sa monitoring o pag-improve sa regulation sa industriya, dili ang pag-ban sa pogo operations itself. And I think, mao ni nakapakumbinser sa Administrasyon Marcos, kaya naong magkwarta ning administrasyon na, mas importante nila ang kwarta gikan sa pogo, not necessarily nga maadto sa atong nasunong ekonomiya, kundi ang kwartang musimang sa ilang pribado ng mga bulsa. Og ni kusog ang bundak sa uwan. Deris amo sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Nag-uwan ba sab sa inyong mga lugar? Nag-uwan na sa Gunob sa Lapu-Lapu sigo ni Jojo Alcalen. Mukongratulate si Wilson Boris Herrera sa brand new nga abogado garbo sa Sitio Balisong, anak ni Baylando Ardines, Adit Ardines og sister ni Marina na si Attorney Melanie Ardines. We are so proud of you, Inday Melanie. Di na na Inday Wilson, ha? Attorney Melanie na na. Si Nils Golciano na ingon, dili makakompensate sa bad effects sa nasod ang kadaot na guma na tungod sa pogo. Ingon, Sam Dapin, sad to say, daghan gyapo kay sympathizers o followers o fans si VP Sara sa mga teachers din sa Subo. Ni dag-um, o ipapagdag-um nila dito sa lungsod sa sugod sa Amirang Subo. Sigon ni Sylvia Villegas. Si Maria Teresa Agbon ingon, nagdang-um na sab sila dito sa lungsod sa Minglanilla. Pero sigon ni Judy Sanchez, nag-uwan na may dari sa Sumangdako sa siyudad sa Mandawi. Dito Labangon, nagdang-um pa, wapay uwan. Si Biming Iglo ni ingon, nagtaligsik na sa Yati dari sa Liluan. Nagtaligsik na sab sa Apas sa Cebu City. Sigon ni Jaime D. Salamat kayo sa inyong mga feedback sa kahimtang sa panahon, pati kusugas bundak sa uwan. Dunay hurus hangin diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Hinaot makalahutay ang atong broadcast hato tamahuman. Kay murag kulik na kay duna patay part 4 kun simba ko ma disgrasya na sab ning atong broadcast. Ari na ta sa update sa gubat sa Israel ug sa Hamas. Gipahibaw sa Israel na konfirmar na verify nila nga dunay 138 hostages na padayong gitanggong ang Hamas hangtod ning higayuna. Apil sa gitanggong sa Hamas ang 20 ka mga babay ug duha ka mga bata.
gikan ni sa 240 ka mga bihag na nakuha sama sa ilang pagpangatake ni atong October 7. Ang pito ka adlaw nga ceasefire diha sa Gaza adtong niaging buwan nakapalinggawas og 105 ka mga hostages gikan sa Hamas, apil ang 80 nga girelease bugti sa 240 ka mga pineriso sa Israel. 5 ka mga hostages na palingkawas na sa wa pa ang ceasefire diha sa Gaza. Apil sa usa ka bihag nga na rescue atol sa operasyon sa Israel. So kining Israel ngilngig ni og mga operasyon, maka-target ni sila, maka-verify ni sila mga asa ang Hamas, asa ang mga bihag. Mao nang giawhag sila sa Estados Unidos, gamitan ng inyong sophisticated nga teknolohiya aron matultulan o mapatay ninyo ang Hamas, aron ma-minimize ang collateral damage ngadto sa mga sibilyan, labi na sa mga babae o sa mga bata o sa mga hamtong o sa mga masakiton. Nag-uwan na dito sa Maasin, sigon ni Zing Salvador. Nag-uwan na sab dito sa Upon, sigon ni Arnulfo Homeres. Ni bundak po ng uwan, diri sa Mandawi City. Dako kayo ang dag-um, sigon ni Elizabeth Kabahong. Dag-um sa Mambaling. Wa pa ka-uwan dito sa Mambaling. Hantun ning Higayuna. Salamat kayo sa inyong feedback. Wa ba kay... Wa pa manguting tungnaw, di pa ning balita, di pa ni haom din sa ato, haom ni dito sa mga nasod nga dunay winter, pero taliabot naman ting tungnaw. Kun wa kuno kay tambal dias ka tungnaw, kay dili na maayo ang pag-inom. Sigun sa World Health Organization, mo resulta sa cancer o ubang seryoso nga mga sakit. Kun wa kay laing gagakos, suwayi ang baka. Nauso karon dito sa United Kingdom ang cow cuddling. Sa UK, Osaka Farm ang nakahuna-huna og bag-ong paagi aron nga makatabang sila sa mga gitugnaw sa winter o mudako pagid ang ilang kita sa ilang bakahan. Makatabang pagid sila pagpalambo sa ilang mga baka. Kining maong farm ni tanyag sa ilang mga baka nga makabanding sa mga tao. Ang bayad £50 or ₱3,500, mahal-mahal sa nibayara. Mahimo kang makibanding, mubayad ka ining ₱3,500, mahimo kang makibanding sa mga baka sud sa duha ka oras. So short time ra, 2 hours ra ang banding sa baka, pero ₱3,500 ang bayad. So atol sa duha ka oras, ang baka ilang giligo, ang baka limpyo kaayo, himsog ka ang baka, friendly ka ang baka, mahimo nimong sininaan ang baka, mahimo nimong magakos ang baka, mahimo ka maka-selfie uban sa baka, mahimo nimong sakyan ang baka. Mahimong imong hida-higdaan ang buko-buko sa baka. Gawas nga maibanan ang katungnaw, kipating tungnawa ron dito sa Britanya, stress reliever pag yun. Sigun sa mga nakasuway, nawa ang ilang stress. Nigaan ang ilang paminaw. Nawa ang ilang gipasad na bagahe sa ilang mga kahasul. Tungod kay powerful ko rin ang pakibanding sa mga baka. Therapeutic no kaayo ang cow cuddling experience para nila. Huwag nawa ang ilang tanang kaguol, huwag tanan ng mga kabalaka. Mao ba? Unya, kinisag ko nung maong cow cuddling, makatabang ni sa mga farms diya sa Britanya o sa abang kanasuran, kaya daghang kay mga farms ang nanirana. Tungkol kay ubos kayo ang presyo sa mga dairy products. Huwag tungkol sa inflation, mahal kayo ang mga hiraminta pag-maintain sa ilang farm o nagsigisan og baha, nagsig kaguba ang mga sabsaban sa ilang mga baka, mao nang ni menos pag-ayo ang mga bakahan dito sa Britanya o sa ubang kanasuran sa kalibutan. Mausok ka ni dinis ato ang cow cuddling. Gitrain ka ni ato mga baka dinis ato. Ang ako lang kita ray nag wishful thinking o cow cuddling, ang tanaw sa baka na to kini ay laing sungayunon. laing hasiunon nga biktima. Pero bisag unsa lang mahuna-huna no sa mga ubang kanasuran, may sila dito, may sila problema ng kwarta.
ang atong problema daw din ang mas basic, ang atong pagkaon, ang atong kahimsog, ang atong edukasyon, unfortunately, padayong gipasagdan sa atong gobyerno. Napasailua doon na may bisita so si CB Perting Sabaa sa background. Arin nata sa in-tournament quarterfinal sa National Basketball Association. Resulta sa mga dua kay gahapon. Ang Indiana Pacers ni upset sa Boston Celtics. Banga agad sa Boston Celtics. Ug dua kay gahapon. Number 2 ang Pacers. Number 3 ang Celtics. Di daog. Pero ang Celtics mangod mas maayo ng team supposedly sa Pacers. Pero napili sila gahapon. Ang Pacers 122. Ang Celtics 112. Si Tyrese Halliburton maoy nanguusa kadaugan sa Pacers. Iyang girestro ang iyang labing unang triple-double sa NBA. Batanon pa magkaini si Halliburton. Mauni iyang first triple-double ever. O niya, dito ba ginigang ipagawa sa ilang quarterfinals sa Boston Celtics? 26 points, 10 rebounds, o 13 assists. Naanugon ang 32 points si Jason Tatum o ang 30 points si Jaylen Brown. Napildi ang Boston Celtics o di nakaabante. Tak-tak na sila sa in-season tournament. Ang muabante sa semifinals, mauna ang Indiana Pacers. Sa Western Conference, gi-upset sab sa New Orleans Pelicans ang Sacramento Kings 127-117. Si Brandon Ingram mao'y nangusa kadaugan sa Pelicans uban ang 30 points. Si De'Aaron Fox mao'y nangusa na pilding ng Kings with 30 points. So ang Pelicans mao'y mabanti sa semifinals, ang Kings tak-tak na gikan sa in-season tournament. Og karong orasa mao'y gipagsugod sa duwa sa New York Knicks nga nanung sa Milwaukee Bucks. Ang Knicks number 4, ang Milwaukee Bucks number 1. So, silang Giannis Antetokounmpo mao'y maningkamot pagpanalipod silang home court aron maabante sila sa semifinals. Mao'y waiting na ang Indiana Pacers nga mao'y makigsangka nila. So, mao daog sa Bucks ug sa Knicks mao'y makigsangka sa Pacers sa semifinals. Alas 11 karong buntag ang Phoenix Suns nga number 4, makigsangka sa number 1 ang Los Angeles Lakers. Nindot ni duelo ni Kevin Durant ug ni Devin Booker sa usa ka bahin ug ang nilang LeBron James ug Anthony Davis sa pikas nga bahin. Kinsa may moabante sa semifinals? Waiting na ang New Orleans Pelicans. Ang makadaog sa Suns ug sa Lakers may mabanti sa semifinals, ang mapildi go home. Ulis bye. Wala'y appeal sa in-season tournament sa National Basketball Association. Karon ang simanaha ang in-season tournament semifinals o sunod simana na ang in-season tournament finals. Labing una sa National Basketball Association. Daghang salamat sa atong mga viewers sa inyong padayon ng pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga programa. Ano yan ang atong mga viewers' views? Atong mga viewers on demand, wakabot sa atong live streaming, mao itong i-highlight ang ilang mga opinion karong buntaga. Usa na to ka viewer mo congratulate ni Attorney Ruby Teresa Davide Anino nga brand new na abogada. Si Beckham Cachero mo congratulate sa igaagaw sa iyang missis. Congratulations Nico Sikinia sa pagpasar sa nursing licensure examination. Lain na tong viewer na ingon unsay angay buhaton ining elementary diri sa Argao? Mag-prince o princess ang eskwilahan. Dagko kay bayad, tag 500 every student, kindergarten to grade 6 na students. Then, tanang estudyante ra ba ang appeal sa prince and princess? Unya ang nakaapan, kung ang estudyante dili mo appeal, ang parents paatubangon sa principal, ngano nga di maapilon ang estudyante. Sa uban gani, tag 200 pesos raman ang high school, kini elementary pa, lisod kaayo o pangwarta. Saon man eh? Hinaot maabot ni sa dagko gamhanan kay pertigyong lisura. Pabalik specify unsa nga eskwelahan diha sa Argao ang nangulikta ini. Tanan bang public school sa Argao ang gikuliktahan og 500 pesos para sa prince and princess? So specify sab kinsa may teacher nga nangulikta ninyo. Aron do na tay specifics atong pangutana sa Departamento sa Edukasyon.
Si Nemsa Sedan, ingon akong misis ni palit og tunga sa sako nga bugas 25 kilos gahapon di hasta bunok. Ang palit niya 1,560 pesos ang ganador or 62 pesos and 40 centavos per kilo. Sa una mapalit ra ni og 1,100 ang 25 kilos. Sa ato ba 44 pesos per kilo ra pag-assume ni Marcos last year. Paita ining administrasyon na samot yung tagkapubre. Si Fruline Duha, niingon, unsay update sa atong mga itlog by kilo na ba? Di ko ka-imagine akong kaugalingon maglugdo ko og napo katray sa organic nga itlog niya magsipit sab ko og sudlanan sa timbangan. Hay, kalisod. Lisod-lisuron gitawon ang mga pobre nga nanginabuhi. Na-appeal in town ko katanggong anang ilang kabuang nga nagparty diya sa Tungagis Highway. Pasabot niya katong pag Christmas tree lighting diya sa Bulacaw sa Cebu City. Perting nilang busuga, kami perte na mong tanggungan na nga pasmo in town ang mga pasahero o mga motorista. Si Live the Philippines, nga tuas Canada, niingon feeling entitled yun ng mga Duterte. Hinaut-unta, madutlan na ni ang amahan o anak sa balaod. Si Beckham Cachero, niingon nangagpas ang Coast Guard nga magtukod na pod o artificial island ang China. Now, what are they going to do about it? Have they done anything to prevent it from happening? From mouth service to mouth force lang taini. I mean, mga militia boats mangkaha ng mga nagpalibot sa Hulian Philippi. So, pwede rin ginabugawon sa Philippine Coast Guard na Beckham Cachero. Tanawa ang aktual nga sitwasyon. 135 ka barko sa China. Duhara ka barko sa Philippine Coast Guard. Kinsay mo badlong? Kung saan magbadlong? So kinahanglan ni nga mag-joint patrol na mas daghang mga barko o mas daghang mga barko nga mubadlong ini mao mga karon good naglikay magunta confrontation kay kun badlungon na nimo diha iniksukol ana gubat gyud ang mahitabo. So man naglikay nato as much as possible. Pero sakto imong punto kung nasila sila tukod og artificial islands, nasila gihapon ta og tan-aw. So unsa may sense sa atong pag-resist kundi ta mo tukol kundi ta mo wa tay kita katakos wa tay capability pagbabag sa ilang agresibo nga pagpangangkon sa atong nasundong teritoryo. Viewers Views Part 2, ang inyo na ning reaksyon sa atong panahom dayong kilom-kilom kagahapon ang hisgutan ni Chief Justice Hilario Davide Jr. Si Jojo Alcalé ingon kaabot ko atong papa ni Chief Justice sa Lapu-Lapu City Central School. Dako to siya og rango sa DepEd sa Lapu-Lapu. Si Sam Dapi ingon wa jud koy nakitang mancha sa iyang pangalagad ni Chief Justice Davide. Hinaot makita sa bag-ong mga abogado o abogada ang kaligdong ni Chief Justice Davide. Hinaot unta sa mga nakapasar sa bar, bisan 1% na lang magpabilin ang kaligdong. Murag lisod pa, labi na sa mga batanong abogado o abogada, ang usa sa gituhang nitulis sa jewelry store passes the bar exam. So ironic. Dunay presumption of innocence, Sam Dapin. Ha? Maunay usas mga pagtulunan sa mga abogado o abogada. So, gikasuhan pa ni Jigger Hiberula, di pa nato siya ikonbikto. Si Beckham Cachero na ingon, anuguna nga wadyon musod sa natan sa politika si Chief Justice Davide. We need people like him to run the intricate world of the Philippine politics. Intelihente, down to earth og ligdong. Lain na tong viewer niingon ang unang first Cebuano, ang first Cebuano Chief Justice mao si Marcelo Fernan, ikaduha si Hilario Davide Jr. Na actually akong gi-research ang first Cebuano Chief Justice dili si Fernan, dili si Davide, kundi si Pedro Lopez Yap. Sa wa pa itudlo si Fernan isip Chief Justice, nahimong Chief Justice si Pedro Lopez Yap na nahimo sang Concon delegate representing Cebu in 1971 Constitutional Convention, kuyog nila Davide og ni Fernan. So, ngilingiga, tulo na to ka Chief Justices nga Cebuanon po nagkakuyog, nagkauban isip mga delegado sa Constitutional Convention sa representing Cebu. So si Pedro Lopez Yap na himong Chief Justice sa Supreme Court atong 1988. Mubo ra kayo ang iyang termino. 2.5 months ra ang iyang pagduma sa Korte Suprema. Nahimo siya Chief Justice April 19, 1988 hangtod June 30, 1988. Kay gipulihan masab siya dayon ni Chief Justice Marcelo Fernan. So ang iyang tenure sa
Supreme Court mao'y kinamuban hangtod nalabuan siya ni Chief Justice Teresita de Castro. Katukontra kayo ni Maria Lourdes Sereno nga gipugos yun Duterte og tudlo pagka Chief Justice sa Korte Suprema. So nipuli ni Yap pagka Chief Justice of Supreme Court si Marcelo Fernand July 1, 1988 to December 6, 1991. Kunya si Chief Justice Davide na tudlo isip Associate Justice sa Korte Suprema ni anhing Presidente Cory Aquino. Pero ang nitudlo niya pagka Chief Justice in 1998 mao na si kani Presidente Joseph Estrada. So muna, ang tuto na ito ka mga sugbuanon ng Chief Justices sa Supreme Court. Si Victor de Aquino niingon, okay man to si Ninoy Aquino, pero nidagan na manggod siya tungod sa pagkamatay ni Cory Aquino. Dapat unta ang presidente adto si Marujas, kay siya yung number one adtong panahuna. Hinog na si Rojas, unta si Ninoy nag-vice ni Rojas, dayon human ni Rojas si Ninoy nasab. Di ta to ko balik ang mga Marcos, o di unta ma-presidente si Digong. Si Bex Tagalog niingon, every panahon malingaw jud ko, mahapi ko mag-observe ni CB. Kanang for 30 minutes di siya magluhag. So behave. I learned to love you, CB girl. Natugangan ang fan ni... ang mga fans ni CB girl. Dunay daghang matang sa kasayuran, dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, gilumluman, angayang kuy-kuyon sa katawhan. Kasayuran kinuy-kuyan. Diri sa amo nito ang nang uwan, ang kahayag sa adlaw ni patay na sa among kalikupan. Mo hinaot arang-arang na ang kahimtang sa panahon karong adbuntaga. Pero perti na sab natong inita og alimuota. Pero mas alimuot pa gyud ang kahimtang sa trafiko. Di lang sa siyudad sa Cebu, sa tibuok sa Metro Cebu, hasta na sa ubang bahin sa probinsya sa Cebu. Naunsa naman ang tao ni? Ang kahuot sa atong kadalanan, maglisod naman og irog ang atong mga sakyanan. Matsambahan ka og traffic, hilabihan ni mo kalangan. Dili lang pila ka oras, murag tungas adlaw ang pagkalangan. Unsa man ini ang kasulbaran? Unsaon man nato pag atiman? Usaw man nato sa paghawan pagbalik ang ato mga agianan aron makaabot ta sa labing dali nga panahon ngadto sa ato mga padulngan. Suduro na karoy gihisgot nga pipila ka mga gisugyot nga kasulbaran. Apil ang color coding nga gigamit dito sa kauluhan. Kasabot sa color coding or number coding ang atong gisgutan. Depende sa numero sa imong plaka. Makadagan ba ka o grahe ka anang adlaw. So kasagaran na odd even scheme. So kung odd number ang katapusan sa imong plaka, makabiyahe ka sa specific ng mga adlaw sa semana. Kung even number ang katapusan sa imong plaka, makabiyahe ka sa ubang mga adlaw sa semana. Gisuwayan na og patuman diha sa Metro Manila. Hangtod karon wa masulbad ang ilang problema. Nagpabilin nga huot ang ilang mga karsada, nagpabilin nga nagkamang ang mga sakyanan nila. So nga nung ato bang kopyahon ka ng maong solusyon. Kaya imbis mo makatabang, nipakasamot na hinoon sa konsumisyon. Nganong dili man ta mangita og atong kaugalingong kasulbaran? Yalig dun ay mas creative na solusyon ining atong suliran. Nganong napakyas gani ang odd even scheme o ang color code, ang number coding diha sa Metro Manila? Kay ang maiguan na maura ang pobre nga mga pamilya. Kanturang tagsay sakyanan, di itaw sila kadagan sa ubang mga adlaw sa simana. Pero ang adunahan ng mga pamilya, ang mga pamilya nga wa maproblema sa kwarta, mamalit lang og duga mga sakyanan, specify lang nga lain ang ending sa plaka. Aron bisan unsang adlawa, makabiyahe ra gyud gihapon sila. Mas nidaghan pa ganihin ang mga sakyanan dito sa Metro Manila. So, kung ang color ug ang number coding scheme ipatuman din sa tua, murag maura gihapon ang resulta. Ang adunahan ng mga pamilya, namalit og dugang mga sakyanan para nga makabiyahe sila bisan unsang adlaw sa semana. So dili maibanan ang gitaganon sa mga sakyanan diha sa ato mga karsada. Unsa man gyoy mas malungtaron nga sulbad ining problema. Tingali atong makatunan gikan sa ubang kanasuran. Ilan ang giregulate ang ownership sa mga sakyanan? Ilan ang giregulate ang access sa mga sakyanan sa mga central business district sa labing dako nila ng mga dakbayan? So,
kanang access sa kadalanan, giregulate na nila, pinaagi sa mga bayranan. So kung panalitan, unsa may, ibutan na to, unsa may kinahuutan na kadalanan dinis ato sa Subo. Ibutan lang nato, example lang niya, downtown area, midtown area, uptown area. So kanang lugara, gikan sa Olon, padong Puente Osmeña. Gikas Puente, padong Iscario area. Kanang mga dana na ato ma-establish nga perti yung huuta sa specific nga mga oras sa adlaw sa simana, mabayro na to ang tanang mga motorista. Kung muagi sila anang mga dana, anang mga orasa, anang mga adlaw. So, maglikay na ang mga motorista, anang mga dana, kay makabayad man sila. So, maminusa na mga sakyanan, anang mga karsada. Buluag na, hopefully, ang dagat sa trapiko ni anang higayuna. Although mga adunahan, mubayad na sila. So, actually, ang atong karsada, inipatuman nato ini mga solusyon na, ang mga dato na lang maglaroy-laroy sa atong mga karsada. Kita mga pobre, mahipos na ta. Kaya huwag man tayo ikabayad sa paninglon sa ilang kolekta. Ang laing solusyon, mas radikal na. Ang rehistrasyon na gyud sa mga sakyanan, maoy higpita nila. Sa ato pa, ang ownership na mismo sa mga sakyanan maoy istriktuhon. Dili na si bisan kinsa nga gustong mopalit og sakyanan ang papaliton. Duna na regulation. Tan-aon ang kinatibuk ang gidaghanon sa mga sakyanan. Tan-aon ang kinatibuk ang kapasidad sa kadalanan. Ma-over na gani ang gidaghanon sa mga sakyanan. Dili na ma-accommodate sa kapasidad sa atong kadalanan. Idili una ang pagpamalit o bag-o mga sakyanan. Why bisan usa nga tugutan? Bisag pila pa ka milyon ka bilyon ka pesos ang imong panudlanan, di ka makapalit. Ug bisan unsang sakyanan kay nagsubra na ang kapasidad. Ang mga sakyanan sa kapasidad sa atong kadalanan. Gihimo na sa ubang kanasuran. Kanus-a man nato sugdan. Daghan ang mga pagsuway sa nangaging katuigan pero wa ka first base sa atong mga baybalauranan kay ang mga kongresista o mga senador hadlukan kay ang mga botante maoy mga suko kon ila ning suwayan sa pagpatuman din sa atong mga dakbayan o mga lalawigan. So political will maoy kikinahanglan aron makakita ta og mas malungtaron na kasulbaran ining atong problema sa trapiko nga hilabihan. Nagkamang na murag umang ang atong mga sakyanan. Dagasalamat sa yung padayon nga pagsuporta o pagsalig sa atong mga programa. Dagasalamat sa yung padayon nga pakigbisog, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukad to ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Dagasalamat sa imong pakiguban.